Maigsoon, maayong hapon, kanatong ganan. Ang bala kasulatan, nagaingon. Pangita, o kamo makakaplag. Pangayo, o kamo paghahatagan. Pagtuktok, o ang pultahan, pag-aablihan, alang kaninyo. Mga igsoon, sa atong mga pagbasa nining napulog pito nga Domingo sa ordinaryo nga panahon, ang tema sa atong mga pagbasa nagisgot diha sa usa ka kaalam o maalamon nga tao. Sama sa unang pagbasa, si Solomon nangayo sa Ginoo. Ug unsa ang iyang gipangayo sa Ginoo? Tungod kay siya nahimo mang usa ka hari, batan-on, wala pa gayud siya eksperyensya, wala siya kahibalo unsaon pagdumala ang katawhan sakop siyang gingharian. Si Solomon adunay pagtuo sa Dios ug siya mahadlokon sa Dios. Siya nangayo sa Ginoo. O diya siyang mga pag-ampo, siya miingon sa Ginoo, hatagi ako o kaalam. Ang Dios nahimuot kang Solomon, nalipay. O nganong nalipay ang Dios? Tungod matod pa sa unang pagbasa, wala nangayo si Solomon o taas na kinabuhi. Wala siya nangayo og mga bahandi o mahimong adunahan. Wala po siya nangayo kinabuhi alang siyang mga kaaway. Ang iyang gipangayo, kaalam. Kaalam. Unsa man kining kaalam, mga igsoon? O nganong mao man kining kapahimuot sa Dios? Ang kaalam dili pareha sa kahibalo. Although the gift of the Holy Spirit kaning duha, knowledge and wisdom, mangagasa kini sa Espiritu Santo apan doon na sa kalaihan. Kung ato ni maduman sa langbahin sa kasulatan na naingon sa Jesus, I bless you, Father, for you have not revealed these things to the wise and the learned. No? Wa nimo gipadayag ngadto sa mga may kahibalo o kaalam apan ngadto sa mga walay kahibalo. Unsa may kalainan sa giingon dinhi nga kaalam nga gipangayo ni Solomon? O sa punto sa tong Ginoong Kristo nga ingon siya wala niya gipadayag ngadto sa mga maalamon ug sa mga may kahibalo. Tungod kay duha ang punto niini. Wisdom is not the same with knowledge or accumulated knowledge. Nga imong nakatunan, pinagi sa imong pagtuon, inaagi sa imong pag-eskwela, daghan kang kahibalo. Tungod kay daghan sa mga tao, nga daghan kahibalo, apan walay kaalam. Apan ang maalamon nga tao, mukuyog diha ang kahibalo. Daghan ang mga may kahibalo, apan walay kaalam. O mo kini ang gi-refer ni Jesus sa iyang pag-ingon, the wise and the learned. Kadtong mga daghan og kahibalo, mahitungod sa balaang kasulatan o sa scriptures, apan walay kaalam. Meaning, wa nagsalig sa lamdag sa Espiritu Santo, kundi nagsalig lamang sa ilang kahibalo, sa ilang kabright, o nagsalig sa ilang kaugalingon. Muna ang refer ni Jesus, the wise and the learned. Pero kang Solomon, lahi. Tungod kay ang kaalam nga iyang gipangayo sa Dios, mo kanang pagbati o panghuna-huna sa Dios. Tungod kay ang kaalam mismo
gasa sa espiritu. Ang kaalam mo ka nang giingon sa napagbasa nga ikaw maantigo mubati sa uban. Aduna kay usa ka kasing-kasing nga masinabtanon, kasing-kasing nga manggiluy-on. Mao kana ang kaalam nga gipangayo ni Solomon. Usa kini kapag pahinumdom alang kanatong tanan mga igsuon nga nasama siguro sa kadaghanan sa mga hari nining kalibutan o sa mga leaders nining kalibutan sa nagkalanlaing mga nasyon nga kadaghanan o kasagaran nga pangayoon o gitinguha ngano sila mahimong gustong leader o gusto mahimong leader tungod niya nang gitawtog power, riches, fame, or popularity. Mo kana ang gitinguha sa kadaghanan, dili man tanan apan kasagaran nganong gustong mahimong leader tungod kay kini mahimong means aron siya mahimong ilado, mahimong sikat, tinahod sa katilingban, mahimong adunahan. Mga igsoon ko din sa Kristo, si Solomon wala nangayo nini sa Ginoo kundi kaalam. Kaya nasayod siya ang pagkausa ka hari, ang usa ka hari dako kaayong responsibilidad. Ang gahom, ang iyang authority, iyang giangkon nga kinigikan o hinatag sa Dios. O gitamuto o gayon ni anak, ang tanang gahom kini gikan sa Dios. O gikinahanglan nga kita nga mga subordinate musunod sa authority kay kini gihatag sa Dios. O sa unsang paagi nga kita makaingon nga ang tao nga gihatagan sa maong gahom nagasunod gayud sa unsay mga pangunahuna sa Ginoo, unsay mga kinaiya sa Dios, aron sa ingon ang katawhan makonbense o mutuo gayud nga kining maong authority and power dili kini gikan sa iyang kaugalingong pagpaningkamot kundi gihatag sa Ginoo. Ug ito gihatag sa Dios kinahanglan nang ginahanglan siya niya nang gitawag og kaalam nga mo'y mugiya kadiya sa iyang mga buluhaton o sa iyang mga desisyon sa kinabuhi, sa iyang mga himuon, iyang mga balaod, kinahanglan ni kini nahisubay sa kaubuton sa Dios. O mo kana ang gikinahanglan sa usa ka hari nga sa iyang paghimo og mga balaod aron sundon sa mga tao, kinahanglan kini gianowent sa Ginoo, gibless sa Ginoo kay siya mibuhat sa ngalan sa Ginoo. Ingana kasagrado ang authority, ingana kasagrado ang katungdanan kay gihatag kanato sa Dios. Busa gikinahanglan alang sa usa ka leader nga siya kanunay mangayo sa kaalam sa Ginoo. Kay nasayod kita nga kung kini nilamdagan kanunay sa espiritu, dili gayud masipyat o dili gid mo sangput ato sa kalaglagan sa kalag sa tao. Mga igsuon, unsa ba ang relasyon o relasyon sa unang pagbasa diha sa tong ebanghelyo karon nga dadungog nga nagisgot kini diha sa laing sambingay nagisulti ni Jesus ngadto sa mga tinun-an. Ang sambingay nga iyang gigamit may tungod sa usa ka katigayunan o treasure, bahandi nga na kuha sa usa ka tawo og kini iyang gilubong pagbalik sa yuta og siya may pauli sa ilaha, iyang gibaligya ang tanan nga iyang katigayunan o iyang gipalit ang maong yuta gadiin atoa ang maong bahandi nga iyang gilubong. Mo kana ang una nga parable. Ang ikaduha
mahitungod sa usa ka mutya nga mauusab na diskubre sa usa ka negosyante o mao gihapon ang gibuhat mipauli sa ilang balay, iyang gibaligya ang tanan niyang mga katigayunan o iyang gipalit ang maong mutya. So treasure and pearls mo kini ang gigamit ni Jesus nga mga sambingay pagpasabot sa gingharian sa langit. Unsa man kini kung atong i-connect sa unang pagbasa about wisdom. Mga isuod, ang usa ka tawo nga nakakaplag sa mahandi, unya siya mibaligya sa iyahang mga kabtangan, desisyon kana nga iyang gihimo. Nga ikaw muhimog desisyon sa imong kinabuhi, ibaligya ang tanan ug imong gipalit ang mas bililhon, mas importante sa tanan. Mausab ang negosyante, desisyon ang iyang gihimo. Mi-decide nga mobaligya ang tanan, iyang ibaligya ang tanang kabtangan aron iyang paliton ang maong mutya. Kanang maong decision nga iyang gihimo, it's all about wisdom. That's the wisdom of God. Iyang gitan-aw unsa ang mas bililhon, unsa ang mas importante, unsa ang mas makahatag kaniya kasiguruhan. That's wisdom. Sa ako nang gingon kaganiha, daghan mga taong daghan o kahibalo apan walay kaalam. Kana ba moingon ta sa kinabuhi sa ubang mga tao ba? Siguro dili man kita apan sa ato ubang mga kaigsuonan nga moingon ta, ngano man na siya bright man ta pero nabugo man. Oh. Ngano man na siya nga unta lantip og pangunahuna, maayo og diskarte sa kinabuhi. Daghang talento, daghang abilidad. Nadato apan karon nganong napobre naman sab. Nganong nahimong miserable ang iyang kinabuhi? Ngano man? Tungod kay walay kaalam. Wala ang kaalam, wala ang Ginoo. Kung ang tao nagsalig sa iyang kaugalingon nga kahibalo, niya wala siya nagsalig sa Dios, siya mohimog mga desisyon sa kinabuhi nga dili kabubuton sa Dios, ang sangputana niya na miserable nga kinabuhi. Kaalautan sa lawas o kalag. Because the wisdom of God leads us to choose things rightly. Kana ba makaibaw to mo prioritize sa mga butang? We know how to place things in proper way, in a right way. Kana ba naatay prioritization? Kini importante sa tanan. Anya ang panakadili importante muna ang nas kinaulahian. Apan ang tao nga wa nagsalig sa Ginoo, baliktad. Ang dili importante muna iyang i-prioritize. Anya ang pinaka-importante nawala na. Nanas pinakaubos. Kanagong panalitan na sa ang maingon ta nga di sa kumusimba ron kay busy kayo ko. Daghang ka ko gihimo, busy ko sa kong kinabuhi gikan sa buntag hantod sa hapon hantod sa gabi. Mas nauna ang dili importante kaysa pinaka-importante. Ug unsa man ang pinaka-importante sa tanan nga buhaton nato, inigmata sa buntag, di ba? Magampo, magpasalamat sa Ginoo, modahig sa Ginoo. Pero pila man kaha ang naghimo niini nga inigmata sa buntag, mugahin siya panahon or oras nga siya magdahig sa Ginoo. Mubasa pa sa balaang kasulatan o kaha musimba. Iyang i-offer ang pinakaunang oras sa maong adlaw diha sa pagdahig sa Dios. Importante kana sa tanan. Ngano man ang Dios mo ituburan sa tanan. Tuburan sa atong kahibalo, tuburan sa atong kusog, tuburan sa tanan.
So ang pinakatuburan sa tanan, kung ikaw dunay kaalam, mo'y imong unahon sa tanan. In the same way, kung ikaw na bless sa mga material nga butang, you should learn to use it properly, wisely. Nga kining tanan nga imong nadawat o imong naangkon, imong gamiton aron sa ingon, imong makabot ang pinakaimportante. O sa man ang pinakaimportante sa tanan? Salvation of your soul. That's the goal in life. Nakalimutan sa goal sa kinabuhi. Ang tumong sa kinabuhi is to be one with God in all our ways, in all our priorities. God must be the goal of everything. Muna ang atong tumong sa kinabuhi. O kung kita nakasabot, kung kita nagsalig sa Ginoo, o kita gitagaan o kaalam sa Ginoo, nga ang tanang mga butang, dunay relation, dunay connection sa imong kaluwasan, then you should use it properly and wisely. Di ka magpasagad, di ka magwaldas, di ka magusik-usik, nga naman, kining tanan, gihatag sa Ginoo, kay doon na kini katumanan, diha sa imong kaluwasan sa kalag. So use it according to the ways of God. That's wisdom. Your possession, your profession, everything nga naa nato, ginaot atong gamiton aron sa kita makaabot ngadto sa pinakatumong sa atong kinabuhi nga mao ang kaluwasan sa atong kalag. Palihog manindog.